Okay guys, okay mga ma'am, mga sir, maayong hapon. Yan na punta, saba-saba na punta sa itong channel. Ang atong content karon kini ang focus sa pamilya. Pag once nga maminyo na ka, babae man ka o lalaki, ang imong buhaton, focus ka sa pamilya. Ayaw focus sa imuhang mama, papa, ayaw focus sa imong mga igsuon. Ayaw focus sa imong pag-umangkon, ayaw focus sa imong apo. Focus mismo sa imuhang mga anak o ang imuhang bana o imong asawa. Pag naa kay grasya o tabanganan nimo ang imong papa o mama, hatagi. Kaya wala na kay mama, papa makita sa kalibutan kung mawala sila. Tabangi sila. Bali, maduhat mong focus. Focus ka sa pamilya, focus po ka sa imong mama o papa. Ayaw focus sa imong mga igsuon, pag umangkon apo, na naman kay pamilya. Diba? Ang imong mga igsuon, pag umangkon o apo, muhatag lang ka og mga hinabang diha kung bakante ka kwarta o sobra na ka og kwarta. Adisir ka mo hatag og tabang sa ila. Mali nang unahon nimo ang imuhang igsuon, unahon nimo ang imuhang pag-umangkon, imong apo, ang imuhang pamilya na pasagdan nimo, nagkalisod imong pamilya. Muna giingon sa English nga that is wrong. Diba? Kinahanglan focus pamilya. Kay wala na kay labot sa ila. Prangkang istorya. Minyo naman ka. Pag once nga maminyo na ang babae o lalaki, kailangan mubukod na ka sa imuhang mama or papa. Dili ka pwede mo tipon ka diha. Mugid na ang balaod. Mubukod ka para makatayo na mo sa inyong sarili. Dili magsalid mo sa inyong ginikanan. Pag once nga nakalain na ka, tapos nagkalisod ang imong ginikanan, tabangi, ayaw pabayai. Kay dako kayo nimong mali kung imong pabayaan nimong ginikanan, tapos pag abot na sa paghukom, imo po ng pananagutan. Tabangi. Pag once wala na kay ginikanan, mama o papa, okay, diha nakapokus sa imong pamilya. Ayaw nakapokus sa bisan unsa, bisan kinsa. Pag mangayo sila tabang, kung naa kay ikahatag, hatagi, tabangi. Dili ingon nga unahon nimo sila, kay emergency sila, pag imong pamilya na pabayaan nimo, ang resulta diha, ang imong pamilya nga mubati sila og gutom, mubati sila og pagmahay sa imo, mao nay wipod, isa pod na nga maghatag og dili maayo nga padulungan. Walay siguro padulong pa mo pagkabungkag. Kay makita si mong asawa, makita si mong bana nga ni-focus sa noong ka sa mga gisuon, imong pag-umangkon, imong apo, pero mismo diya sa imong pamilya, wa sila ni focus. In short, wa sila pakialam. Diba? Muna nga, hinahinay mo sa inyo ang tabang kay daghan gig ayon hitabo karon. Daghan kay nakita nga nagkabungkag sila sa iyahang pamilya mismo. Kay tungod kay ang bana mamasboy. Walang kasabot ang asawa na kinahanglan ang mama suportaran ang papa. Pero pag wala na yung mama papa, yan suportaran ang imong gisuon. Wala na kay labot silang kinabuhi. Sila pud wala labot sa imong kinabuhi. Kay kanya-kanya na mo. Mga dagko naman mo. Gawas ko mga bata pa mo. Diba? Munay inyong timanan nga pag once maminyo ng tao, kinahanglan focus gid sa pamilya. Wala na lain butang sa nuna ang pamilya ra.
kinanlan anis kasi imong bana, anis kasi imong asawa. Tapos biya mo sa bisyo. Wala na ikatabang ang bisyo sa inyo. Makadaot na sa inyong lawas, makadaot na sa imuhang pamilya. Muna magkabungkagan, tungodan ng mali. Nga ikaw mismo kabalo ka nga mali ang imong gibuhat, imo gyapon imo gyapon gibuhat. Mali naman unta. Dapat pag tanaw ng mga mali, automatic nimo na i-reject. Kay mali man. Ang problema diha, imo hinuon gihimuhang bisyo. Bisan og mali. Ayaw. Focus sa imong pamilya, focus sa imong anak, focus sa imong anak, mga anak, para ang inyong pamilya buo. Mudagko ang mga bata na naa sila mama ug papa. Daghan kayo salamat ug maayong hapon sa inyong tanan, mga sir, mga ma'am.